Gikan sa labing basic ngadto sa national law, istriktohong ipatuman sa barangay Taburok karon nga opisyal nang natukod ang labing una nga discipline zone sa Dakbayan sa Talisay. Ang detalye pinagi sa live report ni Faye Marie Dumabo. Ka-Fem! Yes, Bob, opisyal kining gipatuman ganihang alas 3 sa hapon din gilantawan nga sa pagpatuman niini mas madisiplina pa ang mga Talisaynon. Gikan sa ilawom sa Tabunok flyover hangtod sa 50 metros nga gilayon palibot sa maong dapit ang naglangkob sa discipline zone. Dinhing dapit ay patuman ang tanang mga balaod gikan sa labing yano sama sa pagdili sa pagpanigarilyo, pagpangluwa, paglabay sa basura, ngadto na sa pagsunod sa traffic laws ug uban pa. Gipintalan gyud ang mga pedestrian lane. Higpit sab nga monitoro ng pagsunod sa health protocol. 24 oras nga mag-duty ang mga personnel sa kapulisan, City Toda, anti-vending team ug mga tanod. We would like to show that here in Talisay, discipline is a lifestyle. Daghan man tang i-deploy, no? Ikaduha, we would like the people to follow rules even if walay i-deploy, no? So, but we need to start by deploying people. Mismo si PRO7 Director Police Brigadier General Ronnie Montejo ug Mayor Samsam Gulyas ang nangulo sa launching sa programa ganiha. RD gyud si Montejo ang muari dire Talisaynon. Brainchild gyud niya mga discipline zones, so nalipay lang ko that he will be here with us. But we have been doing this for quite some time now, and this is part of the shared responsibility na akong gipangayo sa katawhan. Sila nagtuo nga kun mahimo kini sa labing busy nga lugar sa Talisay City, mukanit-kanit kini sa ubang mga dapit sa syudad. The idea is not punitive, meaning kanang wala taga after nga natay madakpan, so on and so forth. Ang atua is we can impose discipline even if without arresting or apprehending. Nunot niini adunay giumol nga task force discipline zone nga maoy monitor sa naisgutang dapit. Babo man niya sa pipila ka bulan nga pagpatuman niining sa maong discipline zone kun makita nga epektibo kini hayan nga isunod usab dayon sa silingang mga sitio ug barangay sa Talisay City. Bob, Daghang salamat, Faye Marie Dumabo, sa imong live report.